Team sa Dakbays Mandawi nakatalag kapin 2,000 ka mga disgrasya sukad iniro. Isagad niini naglambigits motorsiklo. May report si John Limin Chavez Mikey. Live report. Gipahibaw sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim nga kapin 2,000 na kabaga disgrasya sa kadalanan ang natala sa ilang dakbayan gikan Enero hangtod Abril tuig 2026. Matod sa pangu sa mong buhatan nga si Hil Rituya nga mas taas kini ikumparar sa natala sa susamang panahon niadtong nakalabayng tuig tungod sa nagkadaghang sakyanan nga moagi sa ilang dakbayan. Dugang nini nga ang direct collision, overspeeding ug pagdrive nga hubog mao'y nagunang hinungdan sa mga aksidente sa Mandawi. Say-say usab ni Rituya nga ang disgrasya sa mga motorsiklo mao'y nag-una sa talaan sa disgrasya sa kadalanan nga gisundan sa pagkalambigit sa disgrasya usab sa mga public utility vehicles. Ang motorcycle mao'y kanang top 1 gyud permi leading gyud nga kanang vehicle type nga ma-involve gyud og accident sa Mandawi. Then followed by kaning mga PUV, then SUV, sedan, mga private pa. Ang tipik sa pamahayag ni Hil Rituya. Subay niini aron mapalig-on ang emergency response operations. Aduna karoy duha ka baga heavy duty tow trucks ang team nga makabirah og baga sakyanan ug moabot sa 40 tonel ang gibug-aton. Lakip na ang light vehicle towing units, mobile patrol vehicles ug 24/7 roving teams nga gibutang sa nagkadaiyang bahin sa syudad. Dugang ni Rituya nga ang kasagarang response time sa team sa mga aksidente moabot sa 3 hangtod sa 5 minutos. Apil usab sa ilang operasyon ang pagpadadayon og mga personnel sa lugar, inisyal nga documentation og sketching, pagdumala sa trapiko ug ang pagtabang sa mga naangol aron dali kining mada sa tambalanan. Mga katropa, ani ay kape nga makapaputi ug makapahamis sa panit. Pag-inom og Santhone Gold Coffee Mix, ang kape nga adunay glutathione ug collagen. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropa, John Lay by King, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.